Ngayong hapon sa tanan, sa akong taga-subaybay, akong taga-sunod sa ato ang mga pagtigpaminaw sa pulong sa Panginoong Jesucristo, nga din makahatag ka nato og dugang kalaman, kasayuran mahitungod sa kaluwasan nga gitanyag sa atong Ginoong Dios nga mao si Ginoong Jesucristo. O meaning kahaponon ano na kitay pag tun-an mahitungod meaning ikinahanglan sa usa ka tawo kung siya gusto magkinahanglan og kalam. Unas tanan atong basahon ang sinulat ni Apostol Juan sa 1 Juan 4 versikulo 1 nga din makapabukad sa atong matag usa ka una-una kunon sa ang ginasulat nini. So palihog og basa ang 1 Juan 4:1. Mga hinigugma, dili ninyo pagtuuhan ang tanan nga espiritu, kundili sulayan ninyo ang mga espiritu. Kung iya ba kini sa Dios, kay daghan ba kakon nga mga manalagna nga nanangha sa kalibutan. Sumala sa ato karon nga gibasa sa atong sa kaigsoon, nangingon si Apostol Juan, nangingon nga katong nagasusi sa bala nga kasulatan gitawag niya mga hinigugma. Nangingon siya, dili ninyo pagtuhan ang tanang espiritu, kundili sulayan ninyo ang mga espiritu kung iya ba kini sa Dios. Kay daghang makakon nga mga manalagna nga nanungha sa kalibutan. Tinuod ka na igsoon. Dili kay sa ingon dayon nga kung dunay madungog nato nga mga pagtulon-an nga tukma usab sa imong hinsayran, imo kana siya nga pagatuhuan. Ang tambag ni Apostol Juan ipasusi. Oh. Kung kana matuod ba gagikan sa Dios? Tinuod ba? Versikulo 3. Ug ang tanang espiritu nga wala magsugid kang Hesukristo, dili iya sa Dios. Ug kini mao ang espiritu ni Antikristo nga inyong hingdunggan nga moabot ug karon ania na sa kalibutan. Tinawad ka na mga kaigsuonan. Nindot kayo ang mga pahamatngon ni Apostol Juan, nagingon nga adunay daghan karon nga mga nagasangyaw, nagapamatuod nga kanang ilang dalang ang kamatuoran mao ang gisangyaw ni Ginoong Jesucristo. Unsa daw gingon diri? O kini mao ang espiritu ni Antikristo nga inyong hindunggan nga moabot o karon ani ana sa kalibutan. Tinuod ka na. Nganong gitawag man kana sila og mga Antikristo? Tungod kay wala kana sila managsunod sa kasuguan sa atong Ginoong Dios. Wala kana sila magasunod kung unsa ang hamat ang tanan nga mga pahamatngon ug tanan nga gikinahanglan nga angay nga pagasundon sa usa ka magtotoo. Ang tanang espiritu nga wala magsugid kang Kristo, dili iya sa Dios. So gikinahanglan nato mga igsoon nga ato asang susihon ang pulong sa Dios o sa diha nga magasusi nato kung kana siya matuod ba o dili. Tungod kay daghan mga bakakon karon nga nagadala sa kamatuoran. Karon atong pagalantawon o atong pagatun-an kining duha ka matang sa espiritu. Dunay atong tun-an karon kining gitawag og spiritual food o physical food. Unsa man kini sila? Kining duha ka matang nga ato karon nga pagasusihon. Una, kining spiritual food ato kining basahon ang 1 Corinto 6
1 Corinto Kapitulo 6, gikan sa 19 hangtod 20. Unsa ang pamatuod ni Apostol Pablo may tungod ining espirituhanon nga kalanon. Kung wala ba kamo manghibalo nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga anaa kaninyo nga inyong nabatunan gikan sa Dios, ug dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon. Kay pinalit kamo sa usa ka bili, busa himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas ug sa inyong espiritu nga mga iya sa Dios. Karon igsoon, tin-aw na kayo nagingon sa 19. Subliyon na tog basa. Nga wala pa kamo manghibalo o wala ba ninyo hingsayri nga kini nga tong lawas mao ang templo sa Dios. Templo sa Espiritu Santo sa Dios nga anaa kaninyo nga inyong nabatunan gikan sa Dios o dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon. Meaning ko si mga igsoon, dili na kita ingon nga mga patuyang sa ato nga mga kalibatanon nga kinaiya. Sa dihang anaa na kita sa kamatuoran, sa dihang anaa na kita dihang kang Kristo, ang nagamando kanato ug ang nagabuot kanato sa tong kinabuhi mao na si Ginoong Hesukristo. 20. Nga naman, kay pinalit na kamo sa usa ka bili. Mga igsoon, ipinalit na kita sa atong Ginoong Dios. Sumala sa atong nibasa dinhi sa bersikulo 20. Himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas o sa inyong espiritu nga mga iya sa Dios. Kita iya na sa Dios sa diha nga napalit na kita sa usa ka bili. Sa unsa kita napalit? Atong basahon ang Buhat 20 bersikulo 28. Alihog basa igsoon. Matnguni ninyo ang inyong kaugalingon. Ug ang tanang panon nga kanila, ang Espiritu Santo naghimo kaninyo nga mga magtatanaw, aron pasibsibon ninyo ang iglesia sa Dios nga gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. Nindot ta kayo mga kaigsunan, pagka nindot kayo. Sumala sa atong nabasa karon, gaganiha diay, nagingon dinhi nga dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon, bersikulo 20, kay pinalit kamo sa usa ka bili. Sa unsa nga bahin nga kita napalit na sa kabili? O nagingon sa diha nga anaa na ikaw, anaa na kita sa iya nga kongregasyon, sa iya ang pundok. Unsang pundok ka? Kining pundok iglesia sa Dios nga gipalit niya sa iya ang kaugalingong dugo. Ado na nakinisilyo igsoon ko. Ang iglesia sa Dios nga iyang pundok nga gipalit niya siya ang kaugalingong dugo sa diha nga ang usa ka tawo mapalit na sa atong Ginoong Dios. Mao kana nga aduna na kita ay kasiguruhan sa atong kinabuhi. Nga naman tungod kay si Ginoong Hesukristo nagpakamatay sa Kalbaryo sa krus, iyang gihalad ang iya ang lawas o pinaagi sa iyang dugo, nahugasan ang atong mga kasalanan o pinaagi niya na nakabaton kita og kaluwasan. Karon sa pagpadayon, unsa man usab kining gitawag og physical food, kay duha man kini ka klase, spiritual food o physical food. Sumala sa atong gibasa ganiha, atong tema mao ang espirituhanon nga kalanon. Atong tun-an kini gitawag og espirituhanon nga kalanon. Dunay espirituhanon nga kalanon o duna pod physical nga kalanon. Atong basahon ang sinulat ni Juan sa ikatulong Juan 3, ikatulong Juan Katulong Juan 3 yan.
Basaha palihog sa versikulo 3. Kay nalipay ako og dako, diha nga ang mga igsuon nagabuhat og nagpamatuod sa imong kamatuoran. Ingon nga nagalakat ka sa kamatuoran. Sa versikulo 2, Hinigugma, ginaampo ko nga magauswag ka sa tanang mga butang, ug may maayong panglawas, maingon nga magauswag ang imong kalag. so nagkinahanglan mga kaigsuonan og maayong panglawas. Kay tungod niya na sumala sa atong gibasa ganiha nga ang 1 Corinto 6, 19 hangtod 20, ang inyong lawas mao ang templo sa Dios, kay pinalit kamo sa usa ka dili. So kung adun na kitay panglawas nga matawag nato nga sakiton, doon na kitay panglawas nga luyahon, posible gid kayo nga mupuyo ang atong Ginoong Kristo sa atong lawas, tungod kay kinahanglan po ni siya og physical appearance. Kinahanglan kini siya og baskog nga panglawas. Sumala sa gisgotan sa katulong Juan versikulo 2, ang tambag ni Apostol Juan, hinigugma ko, gitawag kitag mga hinigugma ni Apostol Juan. Ginampo ko nga magauswag ka sa tanang mga butang ug may maayong panglawas, maingon nga magauswag ang imong kalag. Tinuod ka na. Kay kung dili kita makabaton og mayong panglawas, unsa man nato karon sa paglakaw sa panginabuhian? Unsa man nato karon sa pag buhat sa espirituhanon nga buluhaton? Dili kita makaadto sa simbahan kung dili ka himsog og panglawas. Ngano man, kung masakiton ka na amang ka permente sa imong higdaanan. Kung masakiton ka ug do na kay balatian, dili ka makahimo sa pag dayeg sa Ginoong Dios. Tungod kay aduna kay balatian. So dili ka healthy nga pagkatao. Mo na nga ang tambag ni Juan nga nagsulti siya nga makabaton kita og maayong panglawas. Unya sa diha nga makabaton kita og maayong panglawas, makahimo kita sa pag-awit sa Ginoong Kristo, makahimo kita sa pagdayeg sa Ginoong Kristo, og labos sa tanan, makahimo kita sa pagtudlo sa balaang pulong sa Dios. Sumala sa atong mabasa sa 1 Timoteo 4:16 nga makahimo kita sa pagpanudlo nya sa imong kagalingon mamaluwas ka ug may labi na usab niadtong mga nagapaminaw sa mga balaang pulong sa Dios maluwas usab. So mo ka na nga konektado ka ng spiritual food o material food kanang gitawag og physical food. Karon atong paminawan usab ang tambag sa 1 Pedro, sinulat ng Apostol Pedro, Kapitulo 2, versikulo 2. Unsa ang ang mga pagpadayag ni Apostol Pedro? Ingon sa mga bata nga bagong nangatao, mangandoy kamo sa mainit gayud sa walay simbog nga gatas, nga espirituhanon, aron magatubo kamo sa kaluwasan pinaagi niini. Ngayon ko no. Sa diha nga bago pa ang usa ka binuhat nga niini nagasulod siya sa mao nga pundok iglesia sa Dios. Dili siya pwede usab nga makatilaw ni anang gahing kalangon. Sama ba sa bata nga kanang infant baby, kanang bago pang natawo, posible niya mapakauno niya na sa mga pagkaon sa hamtong nga gulang, ay dili man na sila makausap pa. Dili na sila mahilisan. Dili po nila na matulon sa mga infant. Sa mga bagong natawo. Unsa man ang ginakaon nila? Sumala sa say dinhi, pakauno nato sila ang usa ka mga bagong nangatawo, pakaunon sila, tulaan sila niya ng simbog nga gatas, walay simbog nga gatas nga espirituhanon nga makatubo kamo sa kaluwasan pinaagi niini. So ina na ang sistema, ang material o ang espiritual nagakauban ka na siya. Kay sa diha
nga bag-o pa ikaw sa mga pagtulunan, magasugod gyud kita ni anang espirituhanon. Sayon ra na, sayon kanang masayon ra sabton. Masayon nga sabton sa usa ka bag-ong magtotoo. Unya sa ana sa higayon sa anam-anam na o mo na kana nga makabato na kita sa magahi, makakaon na kita sa magahi nga kalanon. Okay? Unya sa diha nga makakaon na kita niya na magahi nga kalanon, nagkinahanglan na usab kita og pagbansay. Tinuod ba? Dili lang kay ikaw aniya na sa pundok iglesia sa Dios, unya dili ka mahimong galamiton sa buluhaton sa Dios, kinahanglan usab ang mahimong kitang galamiton. Unsaon nga mamahimong kitang galamiton? Basahon nato ang 1 Timoteo 4 bersikulo 8, nga kinahanglan gid kita og mga pisikal, mga panglihok-lihok nato. Dili lang kay ingon nga magpasagad kita sa atong kagalingon, atong gikinahanglan nga aduna kita yung mga pagbansay. Sumala sa 1 Timoteo 4:8, bali og basa. Kaya ang mga pagbansay nga lawas nun, mapuslanon og diutay, apan ang pagkadiyos nun, mapuslanon sa tanang mga butang, nga adunay saad niini karon nga kinabuhi, Nindot ug kayo. sa palaabot. Nindot kayo mga kaigsonan ko. Niana sama atong panag-ingnan kini niyang usa ka champion nga boksidor, dili na sila mamahimong usa ka inila nga boksingero kung wala na sila mga pagbansay. Aduna kana sila permanente nga pagbansay. Sa English pa aduna sila permanent exercise, permanent nga ginahimo nila sa matag panahon. Kaya ron nga makita gayud nga aduna sila insakto gyud nga katakos. Katakos sa pag depensa unya kung sila mahimong usa ka professional boxer. Panag-ingnan na nato na, panag-ingnan. Unya, unsa man kaanindot kining panag-ingnan sa espirituhanon nga aspeto. Kung kita anaa sa kadunay sa pagbansay sa espirituhanon nga buluhaton, adunay unsa gingon dito sa katapusan nga parako? Adunay saad niini nga kinabuhi. Nindota mga igsoon. Ang saad niya nang gitawag nga pagbansay nga espirituhanon, kinabuhing dayon nga atong maani, atong mapaabot. Ganti ka na sa matag usa sa diha nga kita kanunay nagapaminaw nining balaang pulong sa Dios. So dugang pa nga to nga pagpamatuod niya na nga dili ginato dili nato na siya kalimtan o dili nato sipiaton o dili nato na sayloan nga aduna kitay pagbasa, aduna kitay pagtuon nga ang mga balaang pulong sa Dios aron sa toyo nga mahasa ta, aron sa toyo nga aduna kitay katakos sa pagpadayag, sa pagsulti o sa pagpamatuon niya ng kamatuoran nga diin nagaingon dinha nga ang pulong sa Dios sama sa espada nga duwayng sulab nga nagadulot sa atong unahon na kasing-kasing palihog basa ang Hebrehanon 4:12. Nana ang pagbansay nga espirituhanon. Basa. Kay ang pulong sa Dios buhi ug maabdi. Ug labi pang mahait kaysa bisan unsa nga espada nga duwaing sulab. Ug nagadulot hangtod sa pagkabahig sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga utok sa bukog, malagnit sa pag-ila sa mga nahuna ug sa mga tuyo sa kasing-kasing. Indot mga igsoon. Mao kana ang madawat maani nato sa diyang nagbansay kita niya ng espirituhanon nga kalanon. Madawat nato ang gasa. Kaalam, kaibalo, katakos, kagahom, pagtudlo nga mabasa nato kana sa Isaias 11 bersikulo 2. Mao kana mga igsoon ko. Sa diyang mabansay kita, doon na kanay dakong kapuslanan, dakong maani nato nga nag-ani ka na og kinabuhing dayon. So, ang starting niya na 1 Pedro 2 bersikulo 2, sa bago pa kita nakabig, ang ato nga kaunon mao kana ang gatas nga espirituhanon nga walay simpog. Kabalo ta kung sa walay simpog, walay sagol. Puro gid kana siya nga gatas.
mao kana ang pagtubo nga espirituhanon. Unya sa diha nga mamahasa na kita, mabansay na kita, mamaayo na kita, mabasa kayang kaalam sa atong Ginoong Dios ihatag man sa matag usa kanato. Musulod ka na sa atong matag usa ka unahuna, sa atong utok, sa atong kasing-kasing ngadto sa mga bukog, sa atong panglawas, sa atong nga tibok nga kalag. Nya na mga igsoon ko, adunay dako kayo nga madawat panalangin sa atong Ginoong Dios nga din ang matag usa kanato mabulahan. So karon sa pagpadayon ingon nga kita mao ang templo sa Dios. Atong susihon ang 1 Corinto 3 versikulo 16. Unsa ang dugang pagpamatuod ni Apostol Pablo may tungod niining spiritual food. Espirituhanon nga pagbansay. Wala ba kamo manghibalo? Ano tibo? Onyo Corinto 3, 16. Wala ba kamo manghibalo nga kamo templo sa Dios? O ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo? So nindot na igsoon nga ang pagpamatuod nga sa diha nga kita ano anaa sa pagtuon sa pag susi ningon din niya ang Espiritu sa Dios mopuyo kanato o ang atong kalag gihimo niyang templo. Meaning to say kanang templo nga aniya kana ang kini atong kalag nga gihimong templo sa Dios nganong buot pasabot niya na tungod kay anaa kanato sa atong matag usa ka unahuna sa atong sa ato ang mga pamatuod sa ato nga dili na kana siya mawala sa atong matag usa ka unahuna kasing-kasing nga nagabantay na kita sa iyang mga balaang pulong tungod kay ang Espiritu sa Dios nagalihok nagapuyo kanato dili na kita masukihon nagabantay na kita sa unsa ang mga kasuguan sama kang Apostol Pablo nga mabasa nato sa 1 Corinto 11 versikulo 1 nga sa dihang gitawag na si Apostol Pablo sa mga buluhaton sa Dios mingon si Apostol Pablo na nagaingon siya nagaimbitar siya nga manag-ingon kamo kanako ingon nga nag-ingon ako kang Kristo. Balihog basa. Magmaawaton kamo kanako, manag-ingon kamo kanako, maingon nga usab na nag-ingon kang Kristo. So niya na mga igsoon ang pagkahamtong nato sa pagpangalagad ngadto na niya kang Kristo. Nga atong mamahimon usab kun unsa ang buluhaton ni Apostol Pablo nga ato usab nga masunod. Atong masunod. Karon dugang kita sa pag susi may tungod aning observation ni physical food. Kay ginahanglan man pod nga dili kay nga tanang spiritual food ang atong tunan. Ato pod nga susiyon kining spiritual physical food nga diin ato nga pagagamiton. Palihog basa ang Matthew 4:4. Tao dili pa mabuhos pinatay. Palibasa kunon sang padayag ni Apostol Mateo sa Mateo 4:4. Unsa ang pahamat ngo niya may tungod ining tinapay? Apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, naisulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundi sa matag pulo nga magagula sa baba sa Dios. Nga na mga igsoon ko, nindot kayo usab nga mga pulo nga gipagawas ni Apostol Mateo nga ang tao nagkinahanglan pod og material food kining gitawag og tinapay. Sumala sa atong nabasa karon nga kining tinapay nga kalan-on sa mga katawhan nagahatag kana siya og kabasbog. Nagahatag ka na siya og kalig-on. Nagahatag ka na siya og himsog, abunda sa imong panglawas nga dili ikaw mamahimong tanawon nga murag masakiton, luyahon tungod kay ikaw nagakonsumo, nagakaon niya ng tinapay, pagkaon sa atong lawas. Nga ato na siyang gi-consume para na sa atong lawas. Pero
unsa gingon dito dugang o aduna kana siya'y matawag na to nga reverse, no? Ingon dito, dili lamang sa tinapay mabuhi ang tawo. Pamatod ka na ni Ginoong Jesucristo. Kundili sa tanan nga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Tinuod ka na mga igsoon. Nga dili lang kay kita nagasalig niya ng material na kalanon na mao ang tinapay o butangta nga ng pagkaon nga mga sama ng bugas nga atong lutoon o nga ang tao nagasalig niya na kay kung dili pud ta makakaon gud niya ng tinapay o pagkaon sama ani ang kanon nga ato karon nga ginakonsumo sa matag panahon buntag udto hapon ang tao gyud sigurado makabaton gyud og baratian mapasmo wala maabot na kasagaran pasmo pero ningon dia nga adunay sulti nga dili lang sa tinapay ang tao magsalig o mabuhi apan pinag-usab sa pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Pamatuod ka na siya mangisog, tinuod gyud ka na. Tungod kay sa diha nga mingon ang Ginoong Dios sa Henesis 1, full chapter ka na nga adunay kahayag, niabot ang kahayag pinagi lang sa pulong. Pag-ingon sa Ginoo nga dihay ka ngitngit, niabot dayon ang dihay ka ngitngit tungod sa gahom nga sa dakong gahom sa Dios. O pinagi sa pulong. So mo na mga igsoon atong gitun-an karon kini niya espirituhanon o material o espirituhanon o material o physical, spiritual food o physical food. O. Karon atong dugang nga pagpamatuod kanang gingon diha sa Malakias 3:10 nga nagasaysay nagaasoy nga mapuno gyud ang ato ang butanganan sa mga pagkaon kung kita adunay dakong pagsalig sa atong Ginoong Dios. Basa palihog Malakias 3:10. Dad-an ninyo ang tibuok na kapulo ngadto sa balay nga tipiganan. Aron nga adunay kalanon diha sa akong balay. Ug pinaagi niini, sulayin ninyo ako karon, nagaingon ang Ginoo. Sa mga panon, kung dili ba buksan ko kaninyo ang mga tambuanan sa langit, ug bubuan ko kamo sa panalangin sa pagkaagi nga wala na unyay dapit nga igong pagabutangan sa pagdawat. Correct igsoon. Sa diha nga atong gigamit kining gingon nga dili lamang mabuhi ang tawo sa tinapay kung dili pinagi usab o sa tanang pulong nga nagagula sa baba sa Dios ngano nga nagsulti siya niya na tungod kay kita mudayig, tungod kay kita nagasimba kaniya, pinaagi sa mga pag-awit, pinaagi sa pagtuon sa balaan nga pulong o niya sa nahimo na nato na siya na kita nagadayig sa Dios, malipay ang Dios sa atong mga pagdayig. Unya sa iyang kalipay sa atong mga pagdayig kaniya nga gigamit nato ang mga pulong sa Dios sa mga pag-awit, sa mga pagtuon, sa pagsaysay sa iyang mga balang pulong nga atong natun-an o ang ato unya nga mga ang atong mga negosyo, ang ato nga mga kadaiya nga mga skills nga gihatag sa Dios mamunga ka nagdaghan ug nag-ingon pa siya wala nay igong kasudlan sa panalangin sa Dios kanang gitawag og material. Basta ingon dito sa Matthew 6:33, unsa gingon dito Matthew 6:33? Matthew 6:33. Basa. Apan, pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamataron ug nga tanan kining butanga igadugang kaninyo. So niya na mga igsoon, walay mawala ka nato, walay makulang ka nato, dili kita mabalaga. Basta unahon nato ang iya sa Dios. So may gingon ng unahon nato ang gingharian sa Dios. Unahon nato ang pagdayig, unahon nato ang pagsimba, unahon nato ang pagsusi, unahon nato pagpangita kining pulong sa Dios kay pinaagi sa pagpangita niya ng spiritual food moabot kanato ang kadagaya sumala sa atong gibasa ganiya sa Malakias 3:10
nga wala na gyoy igong kasudlan sa panalangin kon atong unahon ang pagdayig, ang pagsusi, ang pagbuhat o pinaagi sa pagpatalinghog o pinaagi usab sa pagtuon sa balaang pulong sa Dios tungod kay ang Dios na higugma sa iyang mga katawhan mga pinili. Kon atong unahon ang pagtuon sa balaang nga pulong sa Dios. Nga na siya mga igsoon kasayon. Karon sa pagpadayon, unsa man ang sulti sa dugang pagtuon sa spiritual pod niining Jeremias 3 versikulo 15. Si propeta Jeremias aduna siya mga pagpamatud Jeremias 3 versikulo 15 nindot kay ni siya nga sitas nga ato karon nga madungog sa mata ko sa kanato nga makahatag kanato og kalig-on og kadasig sa pagtuon sa iyang balaang pulong. Ug matabo sa diha makamumusanay ug mudaghan sa yuta. Jeremias 3 versikulo 15. Ug hatagan ko kamo ug mga magbalantay nga uyon sa akong kasing-kasing nga magapakaon kaninyo sa kinaadman ug sa labutan. Nindot kayo mga igsoon. Ano na kita karon? Ha? Pinagi sa pagpamati ining pulong sa Dios. Uban ako kaninyo. Aniya kita nagasusi. Aniya kita nagatuon sa iyang balaang pulong. Unsa isulti dinhi? Adunay magapakaon kanato ni anang pulong o magahatag kanato sa kinaadman ug sa labutan. Sumala sa Isaias 11 versikulo 2, magabuo ang Dios niya anang kahibalo, kaalam o pagtudlo, kagahom sa diha nga atong natuman kanang gitawag og Matthew 6 versikulo 33 og sumpayan na nato sa Malakias 3 versikulo 10 nga wala gyud tay kagul-anan, wala kitay matawag nga kahigwaos sa atong matag adlaw nga paginabuhi, sa atong mga tag-adlaw nga kalanon, galamiton sa atong panimalay. Ang Dios mo provide. God is the provider. Bisan unsa ang atong pangayon, basta unahon nato ang pagdayeg, pagsimba, pangamuyo sa pagtuon sa balaang pulong sa Dios, dili kana makawang tinuod kana igsoon. O ato kana siyang pagasusiyon o ato kanang pamation tungod kay ang balaan nga kasulatan kanunay nag-imbitar, no? Sa may lain nga pinulungan na nag-imbitar. Kanunay siya nagaagni. Kanunay siya challenge na niya. Kanunay mga challenges nga sige susi mo sa balaan nga pulong. Kaya naman kini atong Biblia, nagpalitag Biblia, nagupo pa na lang, nasa kilid sa tumbalay, wayo kabukab. Nga naman, busy kayo ta sa atong mga buluhaton sa katag-adlaw niya, katingala na dayon ka, nga sa mani, nga hinay man ang ako ang income, nga halos gali dili na ko matulog. Kay giunan ako perminti ang akong negosyo, giunan ako ang akong pasakan, giunan ako ang maisan, giunan ako ang akong mga livestock. Pero hinay man, wala man gyapon. One day why eat mangyapon ko. Nanuman, tungod kay kakulang sa pagtuo, walay pagtuon, walay pagsusi, o wala gyud pagpamati, walay pagpatalinghog. Gibaliwala lang ang mga pulong sa Dios nga angay mga babatunan sa usa ka katawhan sa Dios, ipinalang sa katawo. So, mara ang challenge nako sa mata ko sa kanato. Onya, challenge man unsa man ang gingon sa Bugna 3 versikulo 20. Atong sosyon ang Bugna 3 versikulo 20 sa dugang nga pagtuon nato. Dunay sulat nga Juan, okay, basa. Ania karon, ako ania sa pultahan ug nagatuktok. Kung kinsa magapatalingog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, ako mosulod kaniya. Yan na. Ug manihapon ako uban kaniya, ug siya uban kana. Nindot mga igsoon. Kinsa da kini? Mao si Kristo.
Na si Kristo kanunay, ready na sa pultahan apan unsa lang nahitabo, tungod sa kanang gitawag slothfulness, laziness. Inana na siya. Walay pagsusi, walay pag akulan, nya timo sa mata pagkabuntag, diretso lakaw, dili siya mangayo pasalamat sa Ginoong Dios nga sa iyang katulugon. Wala siya matigok, wala ba siya magbalatian. Dapat pagkabuntag sayo, atong pasalamatan atong buhi nga Dios, daygo nato siya sa mga dayeg, mga pag-awit, mga praising song, pagbasa sa balang nga kasulatan o mga pag-ampo. Muna diya. Ingon sa dinhi, og nagatuktok. Kung kinsa ang magapatalingog sa akong tingog, yan na. Og muabli sa pultahan, ako musulod kaniya. Imbitasyon kani igsuon. Kaninyo kanako. Si bisan kinsa karon ang nagapatalingog, akong iimbitar, akong ginaagni, ako siyang anong gihatag ba encouragement, nga atong ablihon sa matag adlaw, sa matag panahon, matag oras kining balaan nga kasulatan, kay dili bakakon ang Dios. Ngayon sa diya, kung kinsa ang magapatalingog sa akong pulong, sumala sa atong mabasa sa buong na 3, versikulo 20, ako musulod kaniya. Kinsa ni musulod? Si Ginoong Kristo. Ang Espiritu sa Dios, muduol wani kanato. Og manihapon ako uban kaniya, og siya uban kanako. Di pa'y mangganit ka nga, sa imong kabahin, doon natin mga amigo na tay barkada, malipay ka kay dunay mo ang kaban-uban. Unsa nakaha kung si Ginoong Kristo anaa sa tanang panahon, tanang gutlo, sikans na ang Ginoong Dios nagaban-uban kanato. Ano man tungod kay ikaw nagapugi, nagasusi sa pagtuon sa balang kasulatan, ang Dios nagauban o nagapanalangin o nagauban-uban sa matag usa. Karon dunay pasidaan, basahon na to ang Proverbio 17, versikulo 22. May tungod ning mga may binisaya na to ang physical. In English mo kuning physical. Ini ni ang atong katawag lawas nun, no? Lawas nun. Lawas nun nga lawas, Proverbio 17:22 basaha. Sa gingon diha. Sinulat ka na ni ang kasing-kasing nga malipayon mao'y usa ka maayong tambal, apan ang usa ka masulug-on nga espiritu magapauga sa mga buko. Dili kita pwede mga igsoon nga magtinapulan. Ano man, tungod kay ang Dios dili mo duol sa sakatawo nga tanta nga maminaw lang siya og maingon nga kaning parang panahon lang, sabay tawag anak, wither lang. Wither lang. Tata, medyo ganahan sa maminaw, okay, wither lang, no? Pero ang Ginoong Diyos, malas itong ibasa, ganiya dito sa buhat, abog na, 3:20, na siya kanunay sa pultahan, na permanente, nag-atang na siya, kung kinsa katong mga katawhan nga iyang pinili. Kanunay nagadayeg kaniya, kanunay nagaampo kaniya, kanunay nagapasalamat kaniya, ablihan niya pultahan og sa inyo dito musulod siya kanato og diha sa manihapon og makiguban kanato sa tanang panahon. Hindi kayo mga igsoon, usa pasalamatan nato ang tong buhi nga Dios nga ning tagnaan, ning dapit sa kagabion. Ang Diyos nagapanalangin sa ato karon nga conversation, sa ato karon nga pagtuon, nga dili nato hikalimtan ang iyang balaang pulong. Tong itanom sa atong matapos sa panahon kasing-kasing nga sa kanunay dili kita mag-slothfulness, dili kita mag-laziness, kundi dili magmalig-on kita o mag-awareness ta tungod kay wala nato mahisayri ang panahon kung ano sa akwaon sa Dios ang atong hinulaman nga kinabuhi. Ang atong hinulaman nga kinabuhi, mga kaigsuran ko, ipanag-ingan lamang kini sama sa aso. Nga ang aso makita nato sa pilalang kasikan sa taon mawala na. Mao ka nang kinabuhi sa tao. Maunsa na lang kung ang tao o
mawala, wala namatay siya, mawala diya sa pagpangalagan. Mo ita kung challenge nato ninintak na sa kagabion nga ang pulong sa Dios mao atong gabayan, ang pulong sa Dios mao atong kalasag, ang pulong sa Dios mao ang atong kalawasan. Maayong hapon ug maayong gabi kanatong tanan. Ini kita sa mga pag-ampo. O Diyos nga makagagahom, pasalamaton kami nga itong mga pulong nga among gibasa din sa balang ng kasulatan nga katong nagapatalinghob ug katong nagasusi, atagi sila aman sa espiritu sa kamatuoran, espiritu sa kadasig, wahatan nila aman pagkamaduha-duhaon. Ikaw lamang amahan ang tuburan sa grasya, kaluoy nga abri mo amahan ang mata ko sa panahon na, abrihan mo amahan ang mata ko sa kasing-kasing, nga mosulod kanila amahan kanamo ang imong balaang pulong nga makahimo kanamo kaligon, makahimo kanamo mas pagpamatuod sa kamatuoran ngadto sa uban nga wala pa masayod meaning gitanyag nimo ang kinabuhing dayon. Galawom kami amahan nga katong mga teksto, katong mga bersikulo, katong mga ginatunan kanamo, ginatunan namo karon ini kapunon mo katoy yawi. Abri ay mata ko sa gulungog, mata ko sa panahona nga sila aman padayonon sa pagsusi nining balang pulong nga gitanyag mo sa imong mga katawan. Daghang salamat amahan, ug amo kong gipangayo, pinaagi naman kay Kristo ang bugtong manluluwas. Amen. Amen.